Mga Salmo 29. Dayga ninyo ang Ginoo kamong mga langit nung binuhat. Dayga ang iyang himaya o gahom. Dayga ang mahimayaong ngalan sa Ginoo. O yukbo kamo kaniya sa iyang pagkahalangdon o pagkabalaan. Ang tingog sa Ginoo madungog diha sa kadagatan. Mudahunog ang mahimayaong Dios o madungog ang iyang tingog diha sa kalawran. Ang tingog sa Ginoo gamhanan o halangdon. Ang tingog sa Ginoo makabali sa mga kahoy sidro, bisan sa mga sidro sa Lebanon. Gipalukso niya sama sa nating baka ang mga bukid sa Lebanon, o ang mga bukid sa Hermon. Gipalukso niya daw toriyong baka. Inigtingog sa Ginoo mukilat o matay-og ang kamingawan. Gitay-og sa Ginoo ang kamingawan sa Kades. Tungod sa tingog sa Ginoo, nangauyog ang mga kahoy tugas o nangataktak ang mga dahon sa mga kahoy. Samtang sulod sa iyang templo, naninggit ang tanan, dalaygon ang Dios. Ang Ginoo naghari sa katubigan, ug nagmando siya ingon nga hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo naglig-on sa iyang katawhan, ug naghatag kanilag kalinaw.